Nagkakusog ug nahimo ng bagyo ang LPA nga nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility ug gitawag na kini nga Bagyong Francisco. Sa latest bulletin sa Pag-asa, giisa ang signal number 1 sa Batanes, northeastern portion sa Cagayan ug eastern portion sa Babuyan Islands. Matod sa Pag-asa, ubos gihapon ang kahigayunan nga ang Bagyong Francisco mo-landfall sa nasud. Apan, wala nila isalikway ang posibilidad nga mopaduol kini sa extreme northern Luzon. Posible hinuong mausab ang dagan sa bagyo palayo sa nasud o grumbuhon niini ang Ryukyu Island sa southern Japan. Mamahimong mugawas ang bagyo sa PAR karong Biyernes. Gawa sa Bagyong Francisco, aduna pay laing low pressure area nga gibantayan karon ang Pag-asa sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Aduna kini kahigayunan nga mamahimong bagyo ug mopaduol o kaha musud sa PAR sa mosunod nga mga adlaw. Gibalik usab ang habagat tungod kay gibira o gipakusgan niini ang Bagyong Francisco. Mopauwan usab ang localized thunderstorms. Samtang subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, makasinati og pag-uwan-uwan ang pipila ka mga lugar sa Central ug Eastern Visayas.